Si Ferdinand Magellan, Ferdinand Magellan, Fernão de Magalhães sa Portugues. Fernando de Magallanes sa Kinatsila, usa ka Portuges nga eksplorador nga milawig paingon sa Espanya. Ug giisip nga unan nga milibot sa kalibutan pinaagi sa dagat. Atol nini nga expedition, nakaabot siya sa Pilipinas ni atong 1521. Namatay siya sa gubat sa Mactan ni atong Abril 28, 1521. Sa mga kamot sa usa ka grupo sa mga lumad nga gipanguluhan ni Lapu-Lapu, ang lider gila nga unang bayani sa nasud. Si Magellan ang una nga milawig gikan sa Europa paingon sa kasadpan ngadto sa Asya, ang unang Europeo nga mitabok sa kadagatang Pasipiko ug ang lider sa unang ekspedisyon sa dagat nga malampusong milibot sa kalibutan. Ang ekspedisyon uban ang 5 ka barko milawig niadtong Setyembre 20, 1519. Ang barko ni Magellan nakaabot sa kasamtangang Samar niadtong Marso 17, 1521 umidunggo pagkasunod adlaw sa isla sa Homonon. Nilarga siya og miabot sa Cebu niadtong Abril 8, 1521. Bisan og namatay siya sa Pilipinas, kilatin sa iyang mga tripulante sakay sa Victoria ang mibalik sa Espanya niadtong 1522. Natawo siya niadtong 1480 sa Portugal. Kadaghanan sa mga asoy sa iyang panaw ug kamatayon gikan sa mga asoy ni Antonio Pigafetta, usa ka Italianong iskolar ug magpapanaw nga miuban kang Magellan sa iyang panaw paingon sa Pilipinas. Una mga barko ni Magellan unang midunggo sa Mazawa, Limasawa, usa ka isladol sa karon nga Leyte sa Cebu. Gibunyagan ni Magellan si Raja, humabon ug ang iyang reyna nga si amihan isip mga Katoliko. Sa pagawhag ni humabon, gipangguluhan ni Magellan ang usa ka gamay nga puwersa ngadto sa Mactan aron atakeho ng magmamando sa isla, si Lapu-Lapu. Namatay si Magellan sa misunod nga gubat. Ang Magellanic Clouds, ang ngalan nga gihatag sa duha ka galaksiya duol sa Milky Way, ug ang Strait of Magellan sa tumoy sa South America gingalan sunod kaniya. Gihatag niya ang iyang ngalan sa kadagatang Pasipiko, nga iyang gitawag nga Mar Pacifico. Sa Pilipinas, usa ka lugar sa Makati City diin nahimutang ang Magallanes MRT Station ug ang Magellan Cross sa Magallanes Street sa Cebu City ginganlan sunod kaniya. Kingon nga ang cross gitukod tungod sa mandon ni Magellan human sila, midunggo sa Cebu niadtong Sabatujuan.